Mga igsuon, kitang mga Pilipino, importante gayud kayo kanato ang pamilya. Manang gitawag kita og nabanto kita mga we are family oriented. Og doon na po tayo gitawag extended family. Ang atong mga higala, ato sa biisip nga pamilya o higala sa inyong mga anak, ato sa biisip nga pamilya. Now dinhi sa ebanghelyo daw sama nga kung sa tawhanon nga panghunahuna daw sama nga wala ilha ni Jesus ang iyahang inahan nga si Maria, ingon man ang iyang mga igsoon nga lalaki. Kini mga igsoon nga lalaki gipasabot dinhi, dili ni siya igsoon nga usa lang ilang ginikanan, kundi dili iya kini mga paryente, iyang mga igagaw. Daw sama nga wala niya ilha sila nga iyang inahan o mga igsuon. Pero sa pagkatinuod, it is an affirmation of Jesus Christ to His mother Mary. Nga naman, kung sa may gingon ni Jesus, kinsa ba ang ako ang inahan o mga igsuon? Ania ang akong inahan o mga igsuon. Kaya ang nagtuman sa bisan unsa nga gisugo sa Dios kaniya, mo'y akong mga igsuon o akong inahan. Buot ni Jesus nga tukuro niya ang usa ka dakong pamilya. Buot ni Jesus nga iyahang himuon ang dakong pamilya, may tawag og spiritual family. O kinsa man ni kita mao ang iyang simbahan, kita mao ang iyang pamilya. And I said, it is an affirmation of Jesus Christ to His mother Mary. Why? Kinsa man ang unang namati sa pulong sa Dios? Si Maria. Kinsa man ang nagtuman sa sugo sa Dios? Si Maria. And in fact, wala lang siya nagtuman, wala lang siya namati, kundi iya pagayong gidawat ang pulong sa Dios. The Word became flesh in her womb. Pinaagi ni Maria na tawo ang maong pulong ug mipuyo uban kanato. So it is an affirmation ngadto kang Maria. Kay si Maria mao ang unang nagtuman sa sugo sa Dios. Na makaigsunan ko ni Kristo aron mamahimo kitang pamilya sa Dios. Aron mamahimo kitang sakop sa banay sa Dios. Kung mamahimo kitang manununod sa iyang gingharian, maningkamot kita, nga sama kang Maria, magtuman sa sugo sa Dios, magtuman sa kabubuton sa Dios, maminaw sa pulong sa Ginoo, o dili kay mamaminaw lamang, ato sa pagapuy-an, o ato sa pagabansayon, diha sa tong tagsa-tagsa kakinabuhi. Kay matud pagani sa Ebanghelyo ni San Juan, mingon ang Dios, ang magtuman sa akong sugo, mao katong nahigugma kanako. Kung kita nahigugma sa Dios, nan tumano nato yang sugo, puy-an nato yang sugo, bansayon nato kini, aron sa ingon, ato kini mapadayag, diha sa katilingban, o mamahimo gayud kitang pamilya sa Dios, pamilya sa gingharian sa langit. O pangayoon nato ang tabang sa itong mahal nga Birhen Maria. Bulan sa ingon, siya nga to ang giya sa to ang pagtuman sa sugo sa Dios. Siya nga tong panig-ingnan o magagiya usab siya kanato. Magatabang siya kanato. Sa adlaw-adlaw natong pagkinabuhi, sa atong pagpaningkamot sa pagpuyo sa kinabuhing Dios nun. Sa atong pagpaningkamot sa pagtuman sa kasuguan sa Dios. Hinaot pa unta.